Kini ata diri karon sa Tagbilaran, Bohol bay no. Kay Sandugo Festival. Atong gibisita ang ilang lugar diri karon, pero sa pagkakaron ako pangitaon kung asa niya akong mga kaubanan karon. Niya may kanaang unsa ni siya nga religion. Unsa ni siya bay? Pwede mo kuha libre ra. Pwede ra mo kuha. Mili ra ka diha. Mamili ta rin ba ya? Nakuha ka ba? Taga Cebu ko ba? Ay, di ba? Dila ta? Taga Negros ko. Court Negros ka? Taga Negros ng amigo. Pwede ka mo kuha libre ra. So, kung siya, ipanghatag ni siya, bay no, mangayo tanin nila. Usip sa dinner. Murag, kuhan pa, ugma. No, sunod ugma pa. Ngita ko sa mga common man diri. So kan saan nga religion po si Jehovah's Witnesses ne? Mo ni si Jehovah's Witnesses. So na kinapilian ba kini pag jani antos, lima ka pangutana ba sa pag-antos? Pag kuan ba pag sana pagmata. Sa English pa wake up, awake. Awake day. Awake day. Pwede ra god wake up. Wake up. Pwede duha kaon? Pwede. So magbasa tinay bay kay ang tuyo na to. Pag-arian tos Bohol nga natin makatunan bitaw na sa giingon Sandugo Festival wako kay ba unsa si unod ani mao ba niya katong sa to blood kumpag ba to unsa to dunay ko i-texto nga share nimo okay sige ako dai si Roland ikaw tawag ka lang ko ga Dungbay Court ikaw si Roland nice to meet you nay kuan ka na ang katuyuan sa Dios nganong kinami nagsangyaw. Okay, nagisgutan diri sa unang Timoteo. Unang Timoteo chapter 2 verse 3 4. Nagiingon diri. Sa 3, kini maayo og makapalipay sa atong mga luluwas ang Dios. Kansang kabubuton nga ang tanang matang sa tao maluwas ug makakaton sa tukmang kahibalo sa kamatuoran. So, kini among gihimo, gusto na mo nga i-share sa uban ang among nakatunan. Kay mo na siya kagustuhan sa Dios, kay ang kagustuhan sa Dios ang tanang tao maluwas kung sila mokuha og kahibalo o tukmang kahibalo sa kamatuoran. Oo, mo na siya importante. Ang ilang tuyo dili bay nga niya sila dili sa Sandugo Festival, pag-share lang no base sa mga kaning teksto nga gikutlo ani atong amigo na to karon. Salamat kayo. So unsa may gamayng message mo bahin aning kuan kini nga bersikulo nga gikot mo unsa may imo ipadangat ba sa kuan katuyuan nga gusto jud namo nga mahibalo ang mga tao bahin sa pulong sa Dios. So wala lang ni siya maglangkob only in Jehovah's Witnesses sa tanan jud. Pag kaning among gihimo para nang tanang tao. Wala kay ang Dios wala may pagpigpihit. So tanan bisag tao nga mahadlok sa Dios, amo siyang tabangan nga makakaton ba sa kamatuoran. Kay mo na katuyuan sa Dios. Salamat kayo ha. Sige lang kay ako ning basahon kining duha ka magasin ba yo? Doon na may website ani kaning gw.org. gw.org pwede mo ni siyang kuanon kuan sa website sa Google. gw.org mo yung website para sa dugang information. So niya bay kuan di bay no? In fairness no, na website sa magasin ilang gihatag karon kinin gw.org aron sa dugang pagpalapad sa impormasyon aning kuan kay medyo great lamang guni ba kay daghan jud mo bisita ni diri gabion na nya mutanan nya usa na ko diri sa ni bisita so bisita sa day sila taga Negros asa dapita Negros niya bay Negros Dumaguete sa Dumaguete ang amo dito sa norte ya kining bay salamat kay bay ha sige okay God bless ninyo okay pangutan na pareha ta di sa ko taga diri so niya ayang ni mga kauban diyan bisita diri sa Sandugo Festival kuan ni sila di kanang Jehovah's Witnesses matay remembrance nakaari ka ako ginintipigan bisag asa ko maadto dusing tanan ako i-open tanan may mo kay kanang balon ug gihatag na ako nang dadon di na ko pabuton ako nang ipusong kay kuan man souvenir man gud na kani dito panigikan sa Bukidnon kadagang ingon aning kanigi akong bawon nang kay kani kita mo ani Bukidnon pa ni malay-balay pa ni
di gini na ko pa kuan naglain kay souvenir ni siya. Salamat sir. So, God bless niyo tanan. Sige, sige. Ako sang ari on diri ang kuan, ug unsay kalaki ani ilang kuan. So bay ato ning bisitaon diri ang kuan. Ato sa ning hipuson baya kining kanay magasing ako nakuha na kita mo duha ni kabuok. Dayo. Duha ka buok. So, ato sa nang hipuson karon kay musuri tangad no. Ako sa isod sa bag. Buenos dias mga bay. Welcome sa atong YouTube channel. Magpapituloy sa mga isyong saksak sila. Welcome ang tanan ninyong mga kabintay. This is a vision of our own. So karon may ni ata karon sa Tagbilaran Bohol sa ilang Sandogo Festival. So kung sa ni diri karon atong suruyon, tara kuyogi ko ninyo. Alegre kayo, di ba? Sa pagiging suruyan dito, sa na-address sa West Kilid, kailang nga Sandogo Festival. Ako'y naluwi sa speaker, pamaghatungan na dyan eh. Let's do it very quick, one by one, ato para class. Isa ka na ninyo.
lalaki ba or babae? Babae gina, babae gina. Babae gina. Babae dili. Aning kataha? Yes. Bangan tatangtanan sa mga gikan nasakitan o nasakitan pod karon. Yes, isinggit na inyong mga gibati. Og samtang nato na ugma po. Dili sa'yo. Diga. Nakay tubig. Ha? Nakay tubig. Oh, bebe. Ngayon tago. Abay, butan kay tong miga ba yun? Tagaan jud ko nag tubig. Exam ni gagikan sir. Kuha na mo Cebu? Sipo pa ka? Cebu mo nya. Ano sa mga kani travel diri sir? Kaniha pang hapon. Ganihan. Ugma ka na si Mayra. Kuhaan ka ng Kaya na na sir. kuhaan namin kaya documentation ba? Oh. 10 years from now, nanatay history yan eh. No? Kuhaan ba? Muna yung alisod ka. Hip-hop ka tatay! So may tapo ka mag-showdown ka. Sige. Para makasama na lang ko ninyo, kay ready naman na si Reality. Okay, sa inyong paglinya, okay, linya balik ka ng linya balik ka ng. O niya, proper spacing tayo ha, proper spacing. Wala, makakount na, makakount. Pero ingo nga. O na sa lang tanaw ka naman. Aruban, dinobre nagbalay. Sari sa pisa, no? Present yourselves ready. May spacing tayo. Nya babae, dinobre, sawa. Oh, sunod. Bisa mo sa kapo, guwapan yun. Wagi pangkan. Yes, ikapalikat ang Serenity tonight. Yes, later on, ladies and gentlemen, we will be raffling out our winners for those na the only free stay at Key Hotel, and free dinner at Key Hotel, and free lechon. Ayan, di ba? Courtesy of House of Lechon. So after mutukar to Serenity Band of one set, anak na mag-raffle. So ang inyong buhatan is na mo may chance karon nga makapil sa tuwang free stay, free dinner, and lechon courtesy of our sponsors. Ato lang sa Tokyo Hotel food. Unya, for a minimum purchase of 500 pesos, now may one raffle coupon. But for the other nights na naka-dinner na mo dito, ikip ang resibo, ipakita, na naman raffle entry. Okay, ayan, pipili lang tayo ng isang music. Tapos lahat kayo ay magpapatalbukan ng saya. I understand that ganahan sila K-pop o dancers na, pero di po tayo kumpiyansa ko eh. Huwag ka kayo si tatay, pitirahan mo din si tatay. Diba? Okay, pili tayo ng music. Anong music gusto nyo? Pero wala job. Anong music gusto nyo? Para sa ako na lang nag-challenge siya para humanta. Diya more kita, diya tataman. Sige, budot. Tayo kita budot tayo. Budot ka ha? Akuyaway ni ha? Basta kinakuyawan na ay free dinner sa Key Hotel. Why Gemma? Ready? Okay. Sino nga ulit yung sponsor natin tonight? Nya pagkaugma. Sinong sponsor natin tonight? Hindi na, kaplastar na ang tubig. Q! Sinong sponsor? Sinong sponsor natin tonight? Q Hotel, dalawa sila eh. Q Hotel yan. Q Hotel and Q Hotel, correct. Yes. Nako mag-uisa. Q Hotel yan. Yes, House of Lechon. Ready na ba yung mga pampudots natin? Yes. Ayan. So ladies and gentlemen, sa lahat po na nanonood tonight, lahat po kayo ay hurados. Kamu po yung mga judgmental ha. Kamu yung mga judges. So kung kinsa yung paborito nga dancer ng gabi una, okay,
pakpak mo. Pagpitan ba? Ang kinakusgan o pakpak, tagaan na to prize. Di mo lagi. Okay. In music. Patakaran sa Alright, ladies and gentlemen, once again, this is na makaligo. the Kill Hotel and House of Electronic featuring Serenity Band right now. Okay, our Budots challenge for our contestants on stage live at the Santugo Grand in Head on up, Budots DRC, here we go. Ilin-ilin ni kasamyan ni Ron, pero sa Japon, ako siya pakidali ninyo kung sa'yo mga Yes! kalingawan dali karon sa Dere na kita siya. kung sa'yo mo rin ikaw